Mga igsuon ko diha ni Kristo, ani anak kita karon sa ikaupat nga Domingo sa Adbyento. Sa dihang gisulat ang mga ebanghelyo, ang paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo maoy nagmugna sa mga pagsaysay mahitungod sa iyang pagkabata. Kining mga paghisgot sa pagkabata ni Jesus, tataw kaayong naghulagway sa pagtuo sa unang mga Kristiyano, nga sa gipanamkon pa lang si Jesus, ang Diyos naglihok na diha kaniya. Si San Mateo milambigit kang San Jose, ngadto sa pagpahibalo sa anghel kang Maria. Buot lang niyang hatag agtubag ang pangutana, kinsa man ang Mesiyas. Alang kang San Mateo, si Jesus nga maoy magluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan, maoy katapusang manununod sa Israel. Ug buhat ni San Jose ang pagpaila kaniya nga sakop sa rianong kagikan ni David. Sa sinugdan, sayod siya sa duol nga pagkatao sa manluluwas. Busa, buot ni San Jose nga una kini mahitabo, kinahanglang magpahilayo siya gikan ni ining misteryo, kay abi man gud niya og wala siya'y labot. Unya, ang Diyos mipakgang kaniya. Tinuod ang bata nga gisabak ni Maria, lalang sa Espiritu Santo. Apan si San Jose, maoy magpaniguro sa legal nga kahimtang ni Jesus, pinaagi sa iyang pagdawat kaniya, isip iya gayong anak, ug sa ingon, maghatag kaniya og ngalan. Gikinahanglan man gud nga pinaagi ni San Jose, ang balay ni David, maila diha ni ining bataa, ang Diyos nga makig-uban kanato. Sayon ra kanato ang pag-ingon, nga usa ka malipayong hitabo ang pagkatao. Unsa may atong masulti, mahitungod sa atong pagpaabot alang ni ining bataa, diin si San Jose, maoy mga mahan sa mga mata sa katawhan. Ang pangutana dinhi, dili man ang mahitungod sa kasaysayan sa usa ka banay nga lahi sa ubang kabanayan, kundili ang mahitungod sa kasaysayan sa Dios nga nakig-uban kanato, ang kasaysayan sa kaluwasan. Pamalandungan nato kini. Unsa may imong papel aron mapadayon ang kasaysayan sa kaluwasan alang sa tanang katawhan? Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manahakan ninyo. Mga igsoon, maghinulso kita sa ato mga sala. Romandam kita sa pagsaulog nining Santos nga Misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdakuyamot sa unahuna sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuy ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel mga santos o kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan utang kita sa Dios nga makagahom sa tanan o pasayloon sa ato mga sala. Dadon utang kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit.
Magampo kita. O Amahan nga magagahom sa tanan, ang imong tunayng pulong na imong tao ban ka na mo diya, nga ang Beren Maria mitugyan siyang kinabuhi, aron pagalagad sa imong laraw sa kaluwasan. Ibayaw nga mong mga unang-una diya sa mabantayong paglaom, aron madungog na mo ang tingog nga nagsangyaw sa imong himaya. O gamli nga mong kasing-kasing sa pagdawat sa Espiritu Santo. Pinagisa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhyog hariban kanimo, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti o pag-usab ang Ginoo kang Akas. Pangayog milagro sa imong Ginoong Dios, bisag kini adto sa kinahiladman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ko mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isayas, busa, pamati, ubanay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayod, muhatag kanimog timaan. Ug kini, maong usa ka batan-ong dalaga, manamkon, ug moanak og usa ka lalaki. Ug nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Wasud lang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Wasud lang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sayang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Makadawat siya og panalangin
gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios ang iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Pasud lang Ginoo, kay siya ang hari sa himaya. Ang sinugdanan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Gikan kang Pablo nga ulipo ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol ug gitawag sa Dios aron magwalis sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta ug gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo. Sa iyang pagkatao, kaliwat siya ni David, sa iyang espirituhanong pagkabalaan. Gipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya, ug tungod sa iyang ngalan, gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagkaapostol aron pagkabig sa tanang katawhan, aron motuo sila ug motuman. Lakip kamo nga naa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiyan Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo ug nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manunubos. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulgoon ug sukad karon anang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok kaniya gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gibakyaw niya ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibulaag niya ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono
ug gituboy ang mga mapaobsanon. Gibusog niya ang mga sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel nga iyang sulgoon, ug nahinumdum siya pagpakitag kaluoy kang Abraham ug sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa kahangturan. Mipuyo si Maria ug mga 3 ka bulan uban kang Isabel, unya mipauli sa ila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag na tuntanan ug atong pasiuna. Maayong Pasko kanatong tanan. Ang istorya may tungod sa kaluwasan sa tao. Istorya kini may tungod sa paghatag o pagpaambit. Ang unang mga pulong ni San Juan diha sa Ebanghelyo nagaingon nga gihigugma pagayo sa Dios ang kalibutan nga tungod nini iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron sa paglukat sa tao gikan sa kasalanan. Iyang gihatag ang iyang bugtong anak, iyang gipaambit alang sa tao ang iyang tanan, ang iyang bugtong anak. Unya ang anak usab sa iyang kabahin, mihatag, mipaambit sa iyang kaugalingon alang sa katauhan. Nagpakamatay siya, gihalad ang kaugalingon alang kanatong iyang katauhan. Bisan ang bang mga personalities, ang bang mga characters sa istorya sa kaluwasan sa tao, sama ni Maria, sama ni Jose, mga tao sila nga mihatag ug mihalad sa ilang kaugalingon ngadto o nganhi o alang sa katauhan. Apan unsang matanga kini sa paghatag, unsang matanga kini sa paghalad, mga igsuon, o sa kamatang sa paghatag, o sa kamatang sa paghalad, o sa kamatang sa pagpaambit, uban gayud ang gugma. Kaya may himong ang tao mo hatag, mahimo nga ako mo paambit, mahimo nga ang tao mutugyan, kabahin siyang kaugalingon, apan walay gugma, apan dili kini mao ang buot gusto ang gusto sa atong Ginoo nga angin atong buhaton kuno galing kita mo paambit man sa atong kaugalingon, paghatag nga kinasingkasing pagpaambit uban gayud ang gugma. Sa di pa ko mo padayon na hinumdum ko murag misantop sa kunahuna kini bitang tradisyon nato sa pagpanaygon. Actually kini paghatag, adunay kalabutan kini ang paghatag sa atong kaugalingon tungod sa gugma. Sa ubang mga nasod, sa ubang mga dapit, nagapadayon ka ng maong tradisyon sa pagpanaygon. Subay ko sa gibuhat sa tulo ka mga hari. Matag panimalay, adunay mga bilin, apan kining maong mga bilinwa nila tagui sa ilang kwarto, kundili ato kini display sa usa ka dapit sa ilang mga balay nga makit-an sa mga tao nga manglabay sa ilang balay. Unsa may tuyo niini, ang mga tao
Kaya musuri malagi, manaygon man, sila nga manaygunay, muduol sa bilin, manag-awit, managkanta, managsayaw, uman sa kalipay. Unya, human sa ilang pagsayaw, sa ilang pagpanganta, paghalat sa mga pagdaig, ngadto sa Dios, sama sa gibuhat sa tulo ka mga hari, ang mga manaygunay, muhatag sa ilang gidalang mga gasa alang sa bata. Sa ato pa di ay ang manaygunay mo'y muhatag, dili kay ang manaygunay mo'y mangayo. Ato kunong usbon kini atong naandan, atong sundon katong gibuhat kay katong original nga kahulugan sa pagdaig, mga daygon ngadto sa Dios. Mao man itong termino daygon, pagdaig ngadto sa Dios, pasalamat ngadto kaniya sama sa gibuhat sa tulo ka mga hari. Nagadaig sila sa batang Jesus, nagahalad sa ilang mga gasa, bulawan, insenso o mira. Di ba nindot kayo kung ingunin ang atong pagabuhaton? Kaya lagi ang Pasko, ang minsay sa Pasko, minsay makinis paghatag, apan paghatag nga kinasing-kasing. Hinoon lagi kayo maunang po ninaanda nato, may mo ka ng atong ipadayon. Apan ang importante diha sa mga tao nga atong gidaygunan o nato nga mga tao nga gidul aron pagadaygunan kita, unta anak ka ng kasing-kasing sa paghatag. Kaya lagi walay bili ang gidakon ka sa atong gihatag, apan wala niniuban ang atong kasing-kasing. Ang usa ka tawo manggihatagon nga uban gayud ang gugma, dunar bay mga timaan. Usas mga timaan nini, ang usa ka taong manggihatagon uban sa gugma, usas siya ka taong malipayon, mapahiyumon. Kaya lagi mihatag, mipaambit man uban sa gugma. Malipay siya sa iyang paghatag, malipay siya sa iyang pagpaambit. Ug angayan lamang usab nga siya magmalipayon ug angay maglipay, kay mao kinigisugo kanato sa tong Ginoo. Ang Ginoo malipay ug mahigugma sa usa ka taong manggihatagon, apan usa ka taong malipayon diha sa iyang pagka manggihatagon. Busa kita mga manaygunay, atong bantayan ha. Diha sa atong pagpanaygon, atong bantayan ang mga tagbalay, atong gidaygunan. Kung mugawas ganang nagkisbuot, di na manggihatago malipayon. Unya kita pong gidaygunan bisag sakit unta, di kay sakit sa kasing-kasing, sakit untas dunggan. Kaya lagi tinuuray, hoy mga bata, pag-practice pod mo, bitaw kinasing-kasing mo po nalang gibuhat unta sa atong kawahin, muhata kita, mupaambi kita kawahin sa atong kaugalingon, kinasing-kasing. Usas mga timaan sa atong nagiingon, malipayon, mapahiyumon ang usa ka taong manggihatagon uban ang gugma. Ikaduha, ang tuyo sa usa ka taong manggihatagon uban ang gugma, mao nga siya makahataw og kalipay sa iyang gipaambitan, nga siya makalipay sa iyang gihatagan. Usa kita panalitan, dunay buduol naton niya mangayo, atong tan-awan, sundo natok tan-aw ang naong kung siya nalipay ba. Tingali biyag midawat apan nagbagulbol. Unya dunay bonus niini alang kini sa usa ka taong manggihatagon nga malipayon niya, iyang nakita nga malipayon ang iyang gihatagan. Mas may bonus nini, kita usab nga nakakita og mibati nga siya nalipay sa atong gipaambit. Di ba malipay puta? Malipay kita kung atong nakita og atong nabati ang kalipay
sa usa ka taong atong gipaambitan sa atong gugma. Lain usab nga butang, ang usa ka taong manggihatagon uban sa gugma dili muhunong sa paghatag, dili pulaan, dili laayan, dili kapuyan. Nga naman ang tinuod nga gugma dili muhunong sa pagpitik alang sa iyang mga hinigugma o gihigugma. Kaya kung kita mibati sa atong isig katao nga sila atong mga igsunok, sila atong gihigugma, kita diha sa atong pagpaambit sa atong kaugalingon alang kanila dili muhunong. Kaya ang tinuod nga gugma dili muhunong sa pagpitik alang sa iyang hinigugma. Mga igsoon, sigil matag hisgot gasa pagpaambit. Unsa man kini mga butang nga itong hisgotang gasa pagpaambit atong ipaambit. Tinuray unang musantod sa itong nauna, kung maghisgot kita pagpaambit o paghatag, mao kining mga butang nga atong magunitan, mga butang nga maputos, mga butang nga masimuhot nato, mga butang nga makaon nato, mga butang nga ato tinay ikasulog. Apan mga igsuon, aduna pay daghan nga mga butang nga dili nato makaon, dili magunitan, dili maputos. Apan kun kini atong ipaambit ngadto sa atong isig katawo uban ang gugma, pagkadako kay kini ikatabang alang sa kakatilingban nga nagtakilid na tungod siyang pagkawalay pagsinamtanay gugma nini maong katilingban. Mga igsuon, makapalit ba kitag pasaylo diha sa mga department stores? Dili nato kini mapalit, apan baya atong hinumduman kanunay ana-ana kini sa matag usa kanato. Ana-ana kini sulod sa atong kasing-kasing. Ang dakong pangutana, nganong kining maong pasaylo ato pang yung ihinakog paghatag ngadto sa uban. Kakon kinira ba ato pag kining pabayran, why kantidad nga makahimo makatugbang sa bili ining maong butang pasaylo, dili magunitan, dili masimhot, dili makaon. Apan kining butanga atong mabati sa atong kasing-kasing. Kung kita nagkinahanglan pasaylo, mangayo pasaylo. Kung kita kinahanglan muhatag og pasaylo, ihatag ka ng pasaylo. O kini pagkadako kayo ikahatag nga kayuhan diha sa atong katilingban. Kalinaw pananglitan, maka-order ba tag kalinaw niya sa mga restaurant? Wala kini sa bisan unsa mang dapita, apan ana kini sulod sa atong kasing-kasing. Nga kun kini maong kalinaw ato kini ipaambit, pagkadako kayo ikatabang kini alang sa atong katilingban. Una, diya sa atong pamilya, ikaduha diya sa tagsa-tagsa ka manggagmayng katilingban. Kalinaw usa kini kabutang nga labang kikinahanglan sa atong panahon karon. Gani kanunay kitang mag-aawit atong gibalik-balik, let there be peace on earth. Apan mga igsoon, sa musugot kitag sa madili, kining let there be peace on earth kutob lamang sa atong baba. Kaya lagi kita hakog sa pagpaambit nining maong kalinaw ngadto sa atong isig katawo, bisan unta kini anak-anak ka nato. Mga igsuon, daghan pang mga butang susama sa atong gisgutan nga dato kita kaayo niini, apan kita lamang mo'y hakog sa pagpaambit nini ngadto sa atong isig katawo. Bisa lamang kining pahiyom. Gusto ba ka-importanteng pahiyom? Dili na nato ni ipagawas ng pahiyom panahog eleksyon.
Labnas mga magpapili. Labing dagha sa itong mga magpapili, maayo mo dahag pahiyom. Yan naman, di mapunta gusto, piliunon nga di mo pahiyom. Apan ang labing maayong pahiyom ka ng natural, kay pamaulad ta. Pamaulan ng atong aping kung artificial ng atong pahiyom. Ang pahiyom ba? Wa man na to palita. Bisan pag nagtahala pahiyom. Nga naman, kung kini atong ipaambit ngito sa ban, manakod ra ba ni? Amot ng kadug na mo ako nagtalinig kapaambit, apan ato lang balikon, ito ko sa Davao, iimbitar kami og mura matog birthday, unia, duha-duha may kauban, mupauli na mi, wa mi sakinan nagwat mi taxi. Naunsa ba, di may dakong tao, bunguton, may duol na mo. Ako gikulbaan ko. Usay kong gibuhat, ako lang ipahiyuman. Salamat Ginoo, kay may bawas og pahiyom ang dakong taong bunguton. Kaya pananglitan, kung wapad yung tumapahiyom, mudagan ko. Si Bakuro Gray punta. May igsoon, daghang mga butang tinuray nga dato kita niini. Apan kung kita dili andam og way higayon sa pagpaambit nini, musamot kapobre ang atong katilingban. Dato kita sa mayong kabubuton, dato kita sa kadinaw, dato kita sa pagigdait. Kay labi ng mga Pilipino, labi ng mga Bulanon, gusto mo pakigdait. Kaysa magtawanan sa itong katilingban, gusto away. Ang matag sa gustong kalinaw, ang matag sa gustong pakigdait, ang matag sa gustong way, mga away-away sa katilingban, apan ang pangutana, nganong ang buot datong may tabo sa itong katilingban, wa man makabot sa tao. Tungod ka ang matag usa, wa gayud maningkamot o wa gayud niya buhata nga kining kalinaw nga gipaambit kanato sa Ginoo, kining pakigdait nga gipaambit kanato sa Ginoo, ato sa gipaambit ngadto sa atong katilingban. Nagaisgot ang atong ebanghelyo, ang mga pagbasa karong atong ebanghelyo may tungod sa bata nga gitawag Emmanuel, ang Dios ania uban kanato, siya ania na uban kanato. Kanang greeting sa pari mo yun, ang ginomanakan ninyo. Nya mo yun po naman tao, manausab kanimo, dili ba ka nagtinukmuray ta? Way mudawat sa pagigdait? Ang ipasabot niya na nga ang pagigdait nga anaan na sa matag usa, atong ipaambit ngadto sa atong katigsunan diha sa atong katilingban. Kung kining mga butanga, atong ipaambit ngadto sa atong katilingban, tinuod og mahitabo gayud kanang giingon, ania na gayud uban kanato ang batang Hesus, ania uban na gayud kanato ang Emmanuel, ang Dios uban kanatong iyang katawhan. Mga igsoon, atong isumada kining tanan, ang istorya sa kaluwasan, istorya mahitungod sa paghatag ug pagpaambit. Apan unsang matanga sa pagpaambit o paghatag, uban ang tinuod nga gugma. Kaya lagi ko ng tao muhatag nga way gugma, wa kayo kahulugan, way kapuslanan kining tanan, alang kaniya nga nasayod sa itong gibuhat. Kaya lagi makahimo ang tao paghatag bisag unsa kakadakon gidaghanon nga anaa kaniya o sa naanaa kaniya, apan walay gugma. Ang ipangayo sa itong Ginoo, bisan gamay ka o kabahin lamang sa itong kaugalingon, ang ito'y paambit unta uban nini ang gugma. Apan ang usa ka tinuod nga taong mapaambiton uban sa gugma, dili ra ba muhatag og gamay ra. Sama sa itong langit ng Amahan, ang iyang bugtong anak tungod sa iyang gugma kanato, iyang gihatag bugtong anak sa tupa ang tanan nga iya
iyang gihatag sa tao tungod kay iyang gigugma ang tao. Ang iyan lamang mga igsuon nga kining maong gugma atong pag-aambitan o ato kini ipaambit ngadto sa matag usa sa atong katilingban. Amen. Manindog palihog. Nagato kami sa usakan Dios nga Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta o sa tanang mga makita o dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo ang bungtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usang kinaiya samahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga taog alang sa atong kaluwasan, mikanaog sa gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga unay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya na matayo kilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit kung nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga binatay o ngayang giharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo kang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak. Dungan sa mahanog sa anak, gisimba sa gihimaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko nga apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sanglit nga gibugna kita sa Dios, sumala siyang dagway o kasamahan, masaligon kita nga mopadangat sa atong mga panginahanglan nga tukaniya diya sa atong pag-ingon. Among Amahan ug among Dios, dungga kami. Among Amahan ug among Dios, dungga kami. Magampo kita alang sa simbahan ang pangasauno ni Kristo nga nagpadayon ni si Kristo paglalang kaniya sumala sa iyang kasamahan. Magampo kita sa Ginoo. Among Amahan ug among Dios, dungga kami. Alang sa tanang nangulos sa kanasuran nga magmaalamon silang magmando sa ilang katawhan ug magpahibalo kanila nga sila mga anak sa Dios sa ug nga ang Dios magmahal pag-ayo kanila. Magampo kita sa Ginoo. Among Amahan ug among Dios, dungga kami. Nga ang gugma ni Kristo dadon sa tanang magtutudlo ug tinun-an sa ilang kabanayan sa ingon niining paagi. Ang gingharian ni Kristo matukod dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Among Amahan ug among Dios, dungga kami. Alang kanila nga walay kalinaw, ilabi na sa mga naminyo sa mga lugar diin anaa kanunay ang gubat ug gubot nga sila usab magkasinati sa kaluwasan sa ni Kristo, pinaagi sa mga maalamon ug manggiloy-ong ug pakigsabot. Magampo kita sa Ginoo. Among Amahan ug among Dios, dungga kami. Nga ang mga dagkong kalihukan agig pagbangandam sa Pasko sa pagkatao sa atong Ginoo, dili mutabon kang Kristo og sa daghang magasa nga gusto niyang ihatanyag kanato. Magampo kita sa Ginoo. Among Amahan ug among Dios, dungga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, sila si Pedro Teofilo Kamumot, si Pedro Calungsod, Madre Ignacia del Espiritu Santo ug Madre Jeronima de la Asuncion nga ibayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo.
among amahan ug among Dios dungga kami. Ginoong Dios sa among maluluyon ug may amahan, inubanan sa kasiguruan ug pagsalig nga iya ni Kristo, amo karon dadon nga kanimo ang tanan namong panginahanglan tungod sa imong dakong gugma. Ipadala pag-usab nga ni kanamo sa Jesus imong anak ug among Ginoo. Itugot nga dawaton namo siya diha sa tumang paghigugma. Kaya magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-aampo ka maroon ng ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Diyos sawahan, makagahom sa tanan. O Ginoo, ang Espiritu Santo nga nagpuno kang Maria Santissima, magsantos ning mga gasangan niya sa among altar, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manahagan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angag matarong ngayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa imong walay kinutubang kaayo gihatag mo sa ulay nga simbahan ang Birhen Maria nga sulundon sa tiunay nga pagsimba. Siya mo ang ulay nga mapaminawon, malipayong mituman sa imong mga pulong ug nagbahandi nini diha sa kahilom sa iyang kasing-kasing. Siya mo ang ulay nga mampuon nga misangyaw sa imong kaluoy diha siyang awit sa pagdaig. Nangaliw po siya alang sa mga kinasal sa kana o sa iniusa nga kasing-kasing nag-ampo uban sa mga apostoles. Siyang ulay nga inahan nga nagpakatao sa mga nagpinagi sa Espiritu Santo o sa tilan sa krus na himo siyang inahan sa katawhan sa bagong kasabutan. Siyang ulay nga naghalad kanimo sa pagana dito sa templo. Miambit siya sa paghalad ni Kristo siyang kaugalingon o sa kahoy sa kinabuhi. Siyang ulay nga nagtukaw uban sa di matarog nga paglaom sa pagkabanhaw sa imong anak ug nagpaabot uban sa pagtuo sa pagkunsad sa Espiritu Santo. O busaban sa mga anghel malipayon kami nagday kanimo diha sa mong way hunong nga pag-ingon. Santos, puno ang langit, ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan, sa kaitasan. Taygon ang nagahani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan, sa kaitasan.
Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron may mo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya pa nagpipasalamat kanimo. Mipikas o mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinunaan o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itunggian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab. Nihatag ni ini ngadto sa iya mga tinunan o miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron na mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumduming Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo o sa tanang mga pari. Hinumduming sa mga among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy ikaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, nginahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daikon ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniyawan kaniya ug diha kaniya, ihatag nga kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-aambo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala o mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ginoo Kristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong sibahan. Ug sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kayusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manahagan ninyo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong pag-inigsoonay. Maigsoon kiniwang kunaro sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Kuang kalawat. Gipahinumduman katong atoa sa gawas nga dili mo muso diri kay ana ay mga lay minister mo paingon din ha. Ug kining mga misa de Gallo inabagan pagihapon ning mosunod nga mga sponsor. Delilah Rock Resort of Attorney Adelaide Duan Lala 5 and Family.
June and Alice Ranyuan, kids of Cantagay, Giselle's Vegetables and Spices and Duques Garments, AC States Tailoring and Cordelia family, Bebeng Makabilin of Ipil, Mrs. Claudia A. Fronteras of Pangdan, Ma'am Aris Liurin of Ojong, Honorable Fortunato Bikbik Abrinilla, Teresita Bailo, Exquisite Lending Services Incorporated, Mario Sanferang, Kian Kids of Pangdan, Cool Blue Purified Drinking Water, Elmar Bar and Restaurant and Ukmiha Marketing, Dudong and Linda Remulado and family, RYG Purified Drinking Water, Lilis Carinderia and Galvi family, Jess and Flor Naldusa of GF Tailoring, Rigatuna Photo Studio and Video Services and the Rigatuna family, Idwax Little Store of Pahina, Mr. and Mrs. Floro Idnalig and family, Nistura Cuarto, Jermaine Pangilinan, Alvarado's Bamboo Furniture, Alupit family of Canhulao, Mr. and Mrs. Ruli Mijos and family, Junel Copra Trading and the GHI Enterprises, managed by Hazel Ann Galagala and Bichay Galgo Vertudes, Engineer and Mrs. Ramon Acas and family, Isabel and Pedro Acebes and family, Mr. and Mrs. Fermin Pagikan of Canupao, Piston and Marilyn Soborostro of Canupao, Basiliote Store, Julie Consun and family, Mrs. Petronia Casanyas and family of Tejero, Alan and Anar Salabsab Store of Bungamar, Captain and Mrs. Juju Villadores and family of Bungamar, Hagna Gasoline Station, Blue J Pharmacy, Digital Computer Center, A&J Salabsa Bake Shop inside Public Market, Nilo and Langlang Tavera Hawaiian Store, Carolina's Bake Shop and Snack Inn, Hamila Byron Snack Inn, Vinalon's Eatery and family, Ching and Marie's Mini Mart, Home Appliance Electronic Parts, Sagbayan Bargain House of Second Floor, Town Center Internet Cafe and Computer Store, Del Carpi and Babing Gigera of Canupao, Mr. and Mrs. Benavinelon and family, Primitivo and Monica Madera and family, Maki Fresh Chicken and Fee Jimenez and kids, Arturo and Francine Odarvi and family, Joseph and Maria Fio Odarvi and kids, Giovanni Virgie and Christian Mendoza, Arvin or Arnel Arvin Apple and Marlene Galaura of Canupao, Rose Ivan Aaron Iril Larito, Inday and Naifa Osta, Victor and Kunching Olar and family, Junri Ivishina and Felipe Jr. Galarian of Tejero, Miss Regina Sahol of Bunga Ilaya, Rumil and Alma Galian kids, Anita Native and Souvenir Products of a Port Area, Berto and Pursing Ranyuan family, Linda Baha and family, Villatuna and Galamiton family, Bandor Native Products of a Port Area, Romeo and Jik Astronomo of From Jik Dragos and Gift Shop, Mr. and Mrs. Milicio Humawan and family, RN Tailoring and Dress Shop of Pahina and Carido family, Juanito and Normi Calduza and family, Gorio and Vicky Macas and family, Mr. Jojo Raffles of Bungamar, Guring Abiabi and family, Bayhon family of Ipil, J.A.'s Fried Chicken and Lechon Manok of Valencia, J.A.'s Fried Chicken Luway and Gindulman, Herman and Bikay and Company of Ortiz Barbecue Stand, GR and Tita Kaduyak's Barbecue Stand, Magda Sala Family and Barbecue Stand, La Fortuna Lechon Manok and Fried Chicken, Mandawi Lechon Manok of Garcia Hernandez, Duero Gindulman and Candihay, Carmen Sindus Dried Fish and family, K&J Eatery and family of LGC, Cinderella Fresh Dressed Chicken, Bulinas and Tiempo family of Canhulao, Triple H Aluminum and Glass Service of Bungamar, Chris Maribel Hamila of Poblacion, Fred and Pia Baha of Luok, Leo Tigario, Martin and Dudong Tadena of Poblacion, and Farah Caseñas.
Palihog manindog. Magampo kita, O Ginoong Diyos namo, kanimo naghalad namo diya sakripisyo ang mga misteryo sa mga altar, o kami ni kadawatuban sa may kumaong kasing-kasing sa lawas ug dugo sa imong anak, itungot niya ang imong simbahan, nagsurong kanunay sa mahal nga Beren Maria, aron kami mutubo sa kadasig sa pagtuo, mapamatudan sa gugma, ug madasig sa paglaumalang sa mabot nga himaya. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahinumdom. Ania ang talaan sa nahibilin nga mga misa sa kadlawon alang sa mga collectors. Ugmang adlaw, Disyembre 23, Mother Butler. Sa Disyembre 24, Social Action Commission. Disyembre 24 sa alas 10 sa gabi, Josephinians ug San Jose. Disyembre 25 sa may alas 6 sa buntag, San Pio. Disyembre 25 alas 8 sa buntag, Lordisian. Disyembre 31 alas 6 sa buntag, mga katikista. ug Disyembre 31 sa alas 10 sa gabi balik ang Josephinians ug San Jose. Pahibalo gihangyo ang mga parish social action officers ug mga barangay social action commissioners nga adunay meeting karong adlaw human sa second mass didto sa kumbinto. Daghang salamat. Maing buntag sa tanan. Atong daygon og pasalamatan ang Ginoo sa iyang paghatag kanato og higayon nga makasaulog taning santos nga misa. Og usab atong pasalamatan ang atong celebrante karon si Reverend Father Basilio Oxtero. O ato sang pasalamatan ang sa kanunay way paglubad. Kanunay gyud makita nato diha sa altar way lain ato si Monsignor Ore. Unya kung ato silang ipasalamatan diha sa altar, ato usang pasalamatan ang atong tagsa-tagsa ka ugalingon nga sa kanunay ni ata may simba sa misa sa kadlawon. Ug usab atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga naghatag og kadasig sa ato nga misa karon. Pinaagi sa ilang nindot nga mga kanta ang Couples for Christ Choir. Usab ang atong mga altar servers nga diha sa kilid malipayon nga may serbisyo para sa Ginoo. Pasalamatan nato sila sa masipang pakpak. Ug ato usab nga pasalamatan ang atong mga lay ministers, atong commentator, atong mga lektor ug ang tanan nga mitabang og pakalawat
daghan kayong salamat ninyong tanan. O labaw sa tanan, atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga nangulo sa paghalad ang barangay poblasyon. Na karon usab nga daknaan usay gipahigayon nga misa dito sa Malbog o sa Marlower, mabisag wala sila dinhi, ato gihapon silang tagaag masipang pakpak. Na nagkahinay na lagi gipangkapoy na o katogon. Ato usab nga pasalamatan ng atong mga kabatan-onan nga sa kanunay mimata sila og sayo na maligya sila og kandila para sa dili na para nila kundili kanang kandila ilan ang gibaligya para sa mga kaigsuonan nato nga nabiktima sa bagyo. Mong ato pud silang pasalamatan. O karon atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga kani adto sa mga nagangaging mga kadlawon na problema sila kay wa mahurot ang ilang andam kanato nga snacks. Mga karon ato silang tabangan, ato silang ari onira sa kilid, pero sa dili pa ato usab sila nga paslakpakan ang CWL. Nga ato usab nga pasalamatan pod ang atong mga kaigsuonan ang San Pedro Kalungsod sa kanunay na tabang sila sa pagkulikta, ato silang pasalamatan. O gahapon ang mga panday dito sa barangay Kanipol naghimo og balay nila ni Brad Fidel og Sister Esther. Mao nga nagsinguwan gyud sila gahapon. Mao nga tungod niini ato silang hatagan og masipa gayong pakpak. Ayaw na mo pa makpak. Pahibalo, wa tay misa karon nga sa alas 6 ang atong misa, alas 8 na. Unya karong alas 8:30 mausab ang pagpamindita sa mga bilin sa barangay poblasyon. Mao gihangyon ako tong taga barangay poblasyon nga mag-anda mo og 11 ka buok nga mo giya sa mga atong mga kaparian, sa mga madre o sa mga lay ministers kay basin niya makapamindita sila og lain nga tinuohan. Okay ra og mosugot pero og dili basig mabunalan mi. Maong 11 lang kabuk guide ang among pangayoon. Unya ang ugma ang santos nga misa sa alas 4 sa kadlawon pagapanguluhan kini sa barangay Pangdan. Unya sa alas 4:30 usab ana ay misa sa Tubod Monte o Tubod Mar Lower. Nya human usab sa second mass ana ay meeting sa tanan nga altar servers. Mahitungod kini sa inyong pagpanuroy sa ninyo karong sugod karong 25 pohon. Mao sa tanan nga mitambong dinhi daghan og daghan kayong salamat kaninyong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manak kadinyo manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadunta ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.